Mayong buntag sa inyong tanan, di ana punta diri sa atong YouTube channel Israel Sibala. Hapit naman gyud na human ang 2025 ato pong ipakita ang atong natrabaho sa tuig 2025. Unsa ang atong nahuman, unsa atong natanom dihaan, akong ipakita sa inyo na ang usa ka pobre na mag-uuma naapod tay nahimo ug natanom sa tuig 2025. Ato na sugdan mga ka-Israel, og ayaw po ninyo diha kalimti mag-subscribe sa mo. Ang una natong ipakita sa inyo ang atong saging na karnaba. Ang atong saging na karnaba, ubay-ubay na ang atong natanom. Napod siya mga bunga na, ang uban, wala nato napusli kay naa sila mga sakit na bugtok, pero padayon lang gihapon kita sa pagtambal ni ini og ato na siyang giatiman gyud hantod maulian na wala na sila'y sakit. Ug ang atong natanom dinhi na karnaba, mga 100 na siguro ni siya kapunuan. O ubay-ubay na. Ug madugangan pa gayon na nato sa sunod tuig. Ug napud tay isa diha ka saging na senyorita, ato lang siyang pangkonsumo kay tungod kay ang atong gitanom diha dili lang daghan kundi kamay lang na siya, pero padayon lang gihapon kita sa pagtanom. Nahuman na lamang ang 2025, wala pa ta kabalik og buhi baboy. Ang atong mga kulungan diha, bakanti pa ug huga pa, wala pa nato na siya nahinloi. Baka sa sunod tuig siguro makabuhi na tag baboy. Ug naa po tay gihimo diri ang tapahan, wala pa na siya mahuman ug ako ra nang ipakita sa inyo sunod tuig kung mahuman na ning atong tapahan kay kanis si Ariel langan-langan ni manggod ni siya mo ning ang atong tapahan wala madiretso og trabaho. Pero ako ra gihapon nang ipatan-aw sa inyo sunod tuig. Ug didto pud sa tabon-tabon ang atong tapahan ato nang nahuman, naaptan na nato ang atong higdaanan, mao na siya. Nahuman ra nato ang atong tapahan sa 2025. Og diri apod banda naapod tay tanom diri na luya, bisag gamay lang na siya ato po na ipasigarbo nga nakatanom pud tag luya sa 2025. Diri ana pud ta sa atong tanom na pinya. Ang atong pinya duha ka klase, naay Haway na apoy Bisaya. Mao ni kadaghan na ang atong natanom karong tuiga sa 2025. Ang atong Haway mingabot nag 300 ka puno. Ang atong Bisaya mingabot na siya og mga 200 ka puno. Mabisaya man o mahaway, pareho lang na sila. Lami ang atong pinya. Human makakwarta pa pud ta kay makabaligya man ta sa atong Haway o sa atong Bisaya. Mao na kadaghan na ang atong gitanom sa 2025 sa atong pinya. Ug napud tay saging na lakatan guys, ang atong lakatan na natanom sa 2025 mingabot na pud siya 30 kapunuan. Ubay-ubay na pud guys kay sa usa ra kapunuan daghan na ang atong lakatan. Muna siya guys ang atong lakatan, ana ra diri ang banda. O karon guys, padayon lang gihapon kita sa atong paghaling para ang atong lubi mudaghan og bunga. Og mao na ang atong nabuhat sa 2025 og sa 2026 mas modoble pa ang atong natanom ug atong nabuhat. Ayaw po ninyo kalimti mag-like, comment and subscribe. Dinhi ra ko taman, daghang salamat sa inyo. God bless. Bye.